Dali. Taas ay. Ang taas kayo. Taas na eh. Ayo. Ayo. Ya. Dong. Tuas basak. Terus basak. Wala mo magsabot. Nag-chat mo ko niya. Apa sa lang? Apa itu. Asa mas manang dong? Terus bye. Ana di ha? Terus balay. Ato tani Edward Pamboy. Nagharbis siya sa iyang mga saging. Niya manghibot taron og blanghoy. Sorry ta sa iyang farm. Sa farm ni Edward Farmboy. Nindot kani iyang farm diri mga lods kay overlooking. Presko kayong hangin diri sa bukid mga lods. Ayan o. Ayan, nindot kayo ang palibot diri. Ayan o. Lugsong talugsong. Lugsong tadis-tadahan nga lisod kayo. Gamay sipiat ni mo ani guys, taga kaskilid. Susudan. Susud lisod. Tukot-tukot tail pa. Ayan, nandito na tayo sa farm ni Edward Farmboy. Ha? Masa man? Silong motor nga ba? Okay, Init man. kira mo na? Dakag sako niya. Sa kubag. Yung saging eh. Nasala niya mga garnaba ganyan, mga bali. Langgana na bang good? Kana lagi basta usa ka kaldero magid nga ang numero 1 nga kaldero, nahumi lang nana. Yun. Wow. Ganda. Pwede na rin.
Sige. Di kaya? Nana lang. Ya, kita hawak kay hindi. Ay, bakit bilang higit? Wala nang ito. Dako. Okay. Yun. Oh, Nadali. taasay. Ang taas kayo. Apa ka na eh? Yan. Last harvest ako ani itong lagi si ba? Duha ka sako. Okay na? Okay. Mungkin lah. Daun tani. Dagan po. Nagdako. Wow. Oh, hilog na. Sarap. Miyan ya. Sino gede-gede? Hah? Miyan eh. Rap. Oh, yummy. Kapayas. Siniguelas. Yan. Mani akong gikan sa bukid mga lods. Gikan sa ilani Edward Farmboy. So, ang kapayas nga cute kayo pero dagko kay bunga. You know? Mga tundan mga lods. You know. Yan darang balanghoy nga naraang balanghoy nga among giibot kini ha. Yan. Libre na ang pang-snack mga lods. Yan o. Yan, pa saging o.
saging karnaba. Yan.